Usa ka tawo nga nagnegosyo kamatayon. This is a true story. Alfred Nobel, usa ka inventor, engineer, chemist ug sikat nga tawo dito sa Sweden. Usa ni siya sa mga kwartahan atong 18th century. Doon na siya daghan nga mga inventions ug 355 patents. Usa sa iyang sikat nga mga inventions mao ang dinamita nga gigamit sa gira ug pagpatay sa daghang mga tao. Usa ka adlaw namatay ang iyang igsuon nga si Ludwig ug sa kalit ni buto ang nasip nga newspaper nga abig si Alfred Nobel ang namatay. Pagkakita ni Alfred sa newspaper, nisiga ang iyang mata. Alfred Nobel, the merchant of death is dead. Patay na ang taong nakwartahan, pinaagi siyang invention nga nagpatay og linibok ka mga tao. Sukad ato nakarealize siya nga bati ang iyang dungog nga dalhon sa kamatayon ug iyang gibag-o ang iyang kinabuhi pinaagi sa pagtabang o pag-donate sa mga community projects. Iyang gipundar ang Nobel Prize isip pagpasalamat o pagpasidungog sa bisan kinsa nga tao nga makahimo og dakong kaayuhan sa komunidad. Nagkantidad kini og $1 million ug dunay 5 ka tawo nga makadawat matag tuig. Ang iyang kinabuhi na hinumduman sa tibuok kalibutan dili isip usa ka mamamatay og tao, apan usa ka tawo nga naghatag og inspirasyon sa mga tao alang sa pagbuhat sa ikaayo sa komunidad. Dili pa diay ulahi ang tanan nga atong bag-uhon ang atong kinabuhi aron maayo nga atong dungog nga atong dalhon sa kamatayon. Ang bad news, dili na nato mausab ang kagahapon. Apan ang good news, doon na pa'y panahon aron usbon kung asa ta paingon. I hope nga kitang tanan, dunay maayo nga dungog, labi na ngadto sa atong Ginoo.